tears in a barrel. Salamat po Diyos sa pagkabasa. Come on, kung napatay kusog, clap your hands to the Lord. One more time, hallelujah. For He is worthy. He is worthy to be praised. Hallelujah. He is worthy. Hallelujah. He is worthy. Praise the Lord. Praise the Lord. Namanoy mo katapa, doon na siyang may mga luha ka diha sa butilya. Praise the Lord. Please be seated, mga kapatid. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Lalanta nakasuway hilak. Praise God. Hallelujah. I don't know kung hilak pa nas pagmahay, hilak pa nas kalipay, hilak pa. Praise the Lord. Hallelujah. O lalanta, i-provide sa Diyos kung mga luha. Praise the Lord. Naagitay luha igsuon. Ay maingon siguro ako, pastor, di man kayo ko hingilak. Pastor, di man kayo ko dramatista. Di man kayo ko unsaya akong pareha sa urban, pastor. Pero kita tanan nakasuway tag mga paghilak igsuon. So kung atong masahon ang Biblia, aduna po'y mga paghilak igsuon. Aduna po'y mga luha sa mga taong Kristohanon, sa mga taong nagtuo sa Diyos igsuon. Walay dautan sa paghilak. Everybody say amen. Sa dihang kahilakon kahilak. Ug sa dihang kakatawon kakatawa. Ayaw bugi igsuon kay uban na sa atong pagkatao. Apan gusto nato igsuon, hallelujah, nga atong pagatunan o atong pagaisdutan ang mga gahom o mga resulta, ang mga impact sa mga luha sa unang panahon igsuon. Ang mga tao sa Dios, hallelujah, dili ni exalted sa mga paghilak ining kalibutanan. Whether dugay na kang nangalagad sa Dios o pag-upaman igsuon, apan sultian ko ikaw, hallelujah, naagihapoy paghilak diha sa pag-alagad sa Ginoo igsuon. Hallelujah, apan atong unang pangutana nini nga mensahe, para asa ang imong mga luha. Mao ni una nga pasiuna nga ako ang pangutana sa matag usa karon nga niya, para asa ang imong mga luha. Dahil mga panahon nga mutubod lamang og moagas ang atong mga luha igsuon. Hallelujah, ang Biblia nagahisgot usab og mga luha. Adunay mga luha igsuon sa kagul-anan. Adunay mga luha sa pagbangutan. Adunay mga luha sa pagmahay. Apan ang pinaka-the best nga mga luha sa Biblia, kanang mga luha nga para sa presensya sa Diyos. Ang luha nga precious kaayon diha sa Biblia, kanang mga luha sa dihang nakigsulti ka, nagdaig ka sa Ginoo, mutulo ang imong mga luha, ubaw ng mga luha nga dako og impact, hallelujah, diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Para asa ang imong mga luha. Yes, na ay mga taong hingilak ng daan, ay mga taong murag gahit gid igsuon. Apan sultian ko ikaw, walay tao nga gahi basta naa ang presensya sa Dios. Sultian ko ikaw igsuon, walay tao nga moingon nga pusong bato basta matandog na diha sa presensya sa Ginoo. Praise God, sa Biblia adunay ginganlang Haring David. Sa dili pa siya hari igsuon, praise God, gitawag siya magbalantay sa mga karnero. Nga dili kayo ni siya gi-appreciate siguro sa iyang pamilya, sa iyang mga igsuon. Siya lamang mga igsuon, hallelujah, ang tigbantay sa mga karnero. Apan sultian ko ikaw, hallelujah, kini si David samtang nagbantay sa karnero. Ang mga scholars niingon na nagsugod na siya og sulat sa Salmo igsuon. Samtang nagbantay siya sa karnero, praise God, dagan na siya mga sinulat, mga compose ka mga awit kayang gidaig sa Ginoo. Samtang nagbantay siya sa iyang karnero, samtang nagbisi siya igsuon sa pagproteksyon sa iyang karnero ikan sa mga mutukod ng mga leon o mga lubo. Apanwa niya kalipti ka mo awit para
saliha. Kung tunan nato ang kinabuhi ni David Igsoon, hallelujah, imong masuta sa Biblia nga kining tawhana, kining pagkamagbalantay, kining hari nga tao, praise God, hallelujah, adunay unique sa iyang pagkatao, nga naman kanunay siyang nihilak, niingon siya sa iyang sulat, sa iyang higaanan, nagpanaw ang iyang mga luha, sa iyang mga pag-ampo at na sa pag-agulo o paghilak diha sa presensya sa Diyos. Hallelujah, ang imong mabasa na si Haring David, hallelujah, sa ubos nga kahintang pa siya, kanunay siyang nakigsandurot sa Ginoo, hangtod na himo siyang hari, nakigsandurot gihapon siya sa Ginoo, kanunay siyang nagahilak, siyang nagahilak, dili para sa problema, kundi para sa presensya sa Ginoo. Naghilak siya dili tungod sa telenovela, naghilak siya dili tungod sa kasakitan, hallelujah, nagibuhat sa mga tao niya, apan naghilak siya diha sa presensya. Mga luha. My friends, my brothers and sisters in the Lord, oftentimes ang atong mga luha mausikan sa walay pulos. Mutanaw tag mga drama, mutanaw tag telenovela, mutuo tayo ng atong mga luha, mutanaw tag mga nonsense kabutang, mutuo tayo ng atong mga luha. That is why David prayed to God. He said, turn away mine eyes from beholding vanity and quicken thou me in thy way. Ihinayo ang akong mga mata sa pagtanaw sa mga kadautan o sa mga walay pulos. Nga naman si David, kanunay lang nagsudlong diha sa presensya sa Diyos. Si David kaso, si David ay iyang mga luha, iyang ipaagay diha lamang sa presensya sa Diyos. O sultihan ko ikaw at mga luha na bigawas sa iyong mga mata, mapara sa iyong presensya, isulod na sa botilya, hallelujah, o di na makawang nga naman ang Diyos mga balos niya. Okay naman po kung Pentecostal ko, pero di ba po dramatic? Susawa gina ko, pastor, mag-lisod ko kita. Listen. Pag-uli na mo gaman ng mga bata o Brother Jimmy, mo na i-reveal sa Ginoo Brother Jimmy. Kung dili ka muhilak sa iyang presensya, ang problema, ang pagsulay, ang kawalan, ang kagubot, ang depresyon mo pahilak sa imo. So, digig ko pastor ka ng fear. Ilangig ko pastor makahilak. Dito na ako ni Pastor Leonora nakatunan, narungan. Ang uga ng mata, nagrepresentar sa uga ng kasing-kasing. Hello. Gano man yung mga Pentecostal, maging ba maghilak man, gano man, ang ato manggong kasing-kasing na tuhop sa presensya sa Diyos. O buhay tao na gikan sa tubig na dinig mabasa, o nagikan masada, masada ang presensya sa Diyos. Di na mga punggap buhay sa atong mga masada ang galing ka ng lunang sa presensya sa Diyos. Di na mga punggap makahilak ka. Nga naman, hallelujah, natuhok ka sa buhoying tubig ni Kristo. Nga nagapuyo sa atong mga kasing-kasing. Clap your hands to the Lord one more time. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang taong gikan sa tubig, mabasa ginasya. Hallelujah.
Isip Richard Isuon. Ibuntas mga kaisunan. 1 month, 2 months, wa na ka ma-revive. There's something wrong. Amen. As your pastor is on, not to brag myself, not to praise myself. Hallelujah, but I cry a lot. Di man ako sa ipakita sa mga sawa, I cry a lot. Kung sa'yo maghago ko sa sakyanan, uhila ko diha sa presensya sa Diyos. Ako nang gastuhon ng luha. Hallelujah, para sa presensya sa Diyos. Aron ko maabot ang problema, wag na makapag. Come on, somebody. Hallelujah, ngayong daghang mga Pentecostal nang hilak tungkol sa depresyon. Kay wagit sila mihilak. Diha sa presensya sa Diyos. Come on. I feel like preaching right now. Doon balik mga kapainakon sa kahadlok. Kay di ako kamuhilak. Diha sa presensya sa Diyos. Hallelujah. Doon kang lisod kapainakon. Kay dili dramatic pero ano man lagi. Gamihilak ka panahon sa kagulanan. And let me tell you mga kapatid, walay laing pinakanindot nga luha. Kanang luha nagimutang sa botelya. Hallelujah! Si David nakasala. Di kan sa ubos niya kahintang. Ituboy siya sa Ginoo. Mga kapatid, kung ubos na kahintang, kung ubos na level karon, dahil karagyan ang Ginoo. Amen. Ako karagyan anan sa Ginoo. Maging faithful ang gigas Ginoo. Kahit anan nga midikit sa Ginoo, ituboy kis Ginoo. Amen. Hallelujah. Akong gibalan sa akong pagkamangwawa ni Igsoon. Hallelujah. Mauni ka matuuran ni Igsoon. Basta mo dikit lang yun ka sa Ginoo. Panalanginan yun ka sa Ginoo. Basta mo daig ragid ka sa Ginoo. Panalanginan ragid ka sa Ginoo. Basta mo simba, mo pasalamat ragid ka sa Ginoo. Panalanginan ragid ka sa Ginoo. Amen. Hallelujah, Brother Billy. Padayon lang sa pagdalagan sa Ginoo. Hallelujah. Kung mga ngayam karon, kung manguuling ka, pwede na kang mahimong amo someday. Mahimo na kang usa ka tag-iya sa kumpanya. Nga naman dato ang Diyos nga atong ginagaran. Hallelujah, come on. Hallelujah, wako kailangan ng Diyos. Nag-iila sa uban. Hallelujah, maway na ho. No. My God can do anything. Mauni Diyos nga akong ginawali. Mauni Diyos nga akong ginawantala. Huwag malisod halang kaniya. Hallelujah, kung lisod ka ron, himoon kang hayahay sa Ginoo. Nga naman ang Diyos nga akong nailan. Diyos na milagruso. But here's the thing, mga kapatid. I-promote sa Diyos si David. Nahimong hari sa Israel. Pagkahimo niyang hari sa Israel, Igsoon. Hallelujah, to make the long story short, to cut the long story short, nahimo siyang nakasala sa Diyos. Hari, sa iyang pagpahulay, Igsoon, sa iyang pagsuri-suroy, sa iyang palasyo, nakita niya si Bathsheba na naligo, Igsoon. Nakasala siya tungod kang Bathsheba. Si Bathsheba aduna po ni Bana nga si Uriah. Pagkasala niya, to cut the long story short, Igsoon. Hallelujah, ang Biblia klaro nga nagingon. Giwarningan siya, Igsoon. Praise God sa usa ka propeta. David, your kingdom will be taken away from you. Di na kahimong hari. Kay nakasala ka. Apan si David, sa iyang pagkamapainubusan, praise God, iangkon na yun niya ang iyang sala. O iya din gisulat ang Psalms 51. Hallelujah, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me
your presence. What I need is your Holy Spirit. Lord, I don't mind the kingdom. I don't mind, hallelujah, everything that I possess. But this is my prayer. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Pag ugagani kang kasing-kasing, ugagin kang mga mata. Sultiyan ti kay soon. Hallelujah, madry na ka. Di na kakahilak. Bisa kung saon pang pastor. Bisa kung saon pa sa devotional. Di na kakahilak. Kaya naman, uga naman ang imong kasing-kasing na. Anong sinabi ng apo siya? Buhati kong bagong kasing-kasing. Uga na kayo ang akong kasing-kasing. Di na ko matandog sa mga pagwali. Di na ko matandog sa mga pagdaig. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Si David, kanunay naghilak niya sa presensya sa Diyos. Now listen to me very closely, you PC up. Hallelujah, adunay mga paghilak. Praise God, hallelujah. Na ang Diyos mismo maoy nakakita ug ang kanang mga luha iyang gibutang diha sa botilya. Sa atong gibasa igsuon, si David kinalutos kini. Ang iyang makaaway gusto siyang pukanon. Kini nga time sa atong gibasa igsuon, pukanon sa siyang makaaway. Apaningon siya Ginoo. Nakabalunga sa akong pagsuroy-suroy. Ibaw nakita anan Ginoo. Hallelujah, ang akong mga luha nga sa imong bukid. Praise God, hallelujah. Nindot kaayo pag ang Diyos ang imong hilakan. Nindot kaayo nga investment ang mga luha igsuon. Hallelujah, yes, nindot ang ubang investment. Pero mas pinakanindot ang investment sa mga luha. I remember the life of Hagar. Hallelujah, when God, hallelujah, made a promise to Abraham. Abraham, you will be a father of many nations. Hallelujah, even Abraham, adunay gamay nga pagduha-duha. Ug mismo si Sarah igsuon, adunay gamay nga pagduha-duha. Apadingon ng Diyos, matuman ang akong gipamulong. Mahimo kang amahan sa tanang mga nasud. Hallelujah, to cut the long story short, tungod sa kadugay sa ilang pagulang. Silang duha ng kasama. Abraham, na ako'y pinatunan nga si Hagar. Tulgi siya. Aron matuman ang saad sa Diyos. It is a big insult na natin. Kung ang buluhan to sa Diyos yung gibuhat. Praise the Lord. Ang Diyos magagaya bisan usang butang na iyang pagabuhatan. Pero tungod kay sa pagpaabot, tugay man. Nasi Hagar. Makaanak mga Abraham, lalaki maka. Tugay man yung laki mag-minupos o maninupos siguro. Ako, minupos na sa iyo na igulang na kay kong harap ang Hagar. Sa madaling istorya, tulog si Abraham ng Hagar. Nakaanak sila sa pangalan Ismael. Sa madaling istorya, pagkataon ni Ismael, ni Magnos usap, mga pila ka bulan ng tuig, si Sarah. So si Sarah nakaanak ang isa. Karoon ang problema, may kamay ng misunderstanding. Nga naman, ang mga preacher na inon sila si Hagar, mayugiton kayo tinutukan ng Sarah. Pero kung iyong i-review soon, ang bata ang anak ni Hagar, nagyugit ang Sarah. Huwag pasapot, siguro murag, ang tinanawan aning Ismael, murag ang iyang tinutukan, murag, ako bitaw nang balik-balik, ipasa, Isun. Ako mga nadunggan doon. Ang tinatawang Hagar, ayaw dito, pero si Ismael, ay nito, murag, ang tinutukan siguro Ismael, murag, na-offend si Sarah.
Di karon ingon si Sarah, Abraham, kita ko ganahan ng Hagar ang iyang anak. Palayasan na siya. Ako imong asawa, si Hagar ang nakuha na, biktima na ako, nakuha ng binatunan. Nakaanak siya tungod nimo, palayasan sila. Ingon na rin, nakapalibog tayo ng Abraham ang pagita mo. Nakapalibog na naman. Ikaw